Jesucristo, Diyos ug tao nga matuo, magubuhat ug manunubos namo, tungod sa pagka-Diyos mo, kung tungod kay higugma ka namo. Ikaw labi sa natanan, nagabasol na kami sa tibok namong kasing-kasing, sa pagpakasala namo kami. Nagsaan na kami kung mag-igol nga dili na gayon makasala pag-usap, kung nilaom kami sa kaluoy mo nga walay katapusan, napasayuhon mo kami kung pagkatagapon sa himaya sa langit. Amen. Responsorio kang San Antonio de Padua. Milinaw ang kapungot sa dagat, ang mga binilanggo na luwas man, ang mga sakit na ayu usay, ug ang nawala ikaplagan. Milinaw ang kapungot sa dagat, ang mga binilanggo na luwas man, ang mga sakit na ayu usay, ug ang nawala ikaplagan. Kung mangita ka og mga katingalahan kang San Antonio, imong ikaplagan. Kamatayon ug kasaypanan gikinahanglan, nga naay balatian ug masakiton na tambalan. Milinaw ang kapungot sa dagat, ang mga binilanggo na luwas man, ang mga sakit na ayu usay, ug ang nawala ikaplagan. Mingihit ang mga katalagman, ang mga makaluluoy na tigayon. Namulong ang mga tinabangan ug nagtug-an ang mga taga-Padua. Milinaw ang kapungot sa dagat, ang mga binilanggo na luwas man, ang mga sakit na ayu usay, ug ang nawala ikaplagan. Himaya sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak, himaya sa Dios Espiritu Santo. Milinaw ang kapungot sa dagat, ang mga binilanggo na luwas man, ang mga sakit na ayu usay, ug ang nawala ikaplagan. San Antonio nga hamili, aron kami manag-awit sa lingarian sa langit. Lingia o tabangi kami. Amen. Orasyon sa ikawalong adlaw. Diyos o Ginoo sa mga kirubenes, nga nagbilin ka sa kalag ni San Antonio nga bulahan. Niatong langit nun o halawong uyamot nga ginaadman, aron siya magpalandong o magtudlo sa uban niyang bililhon. Bililhon uyamot nga ginaadman sa mga santos. Nagasaulog kami kanimo sa dakong pagpaubos o pagkahod, o nagatugan kami nga ikaw ang among Diyos, o Ginoo nga maayo o walay katapusan. Makagagahom o makinadmanon, o nagapasalamat kami kanimo og dako. Tungod sa talagsaong katigayunan, nga gitugot mo kaniya, o nangamuyo kami kanimo tungod sa iyang mga hataas nga pamaslan, nga lamdagan mo ang among salabutan sa langit nun nga kahayag, aron ikaw ilhon o himugmaon, o makatuman kami sa imong santos nga kabubuton, o tanang katalagman ni ining kinabuhi, o gunya niya tong katapusan, o sa dakuya mo't nga kaguol,